malipayo ng tao. Kita ninyo. Karon. Unsa ang maniniya paghimo? Kani. Ang pangutana aron matubo aron maklaro nato sa unang mahitabo nga maingon ani. Insa may gapahinabo nga maingon ani ang kalibutan. Okay. Ako basahon sa Biblia na eh. Ingon ang Biblia. Sa unang Juan, kapitulo 5, versikulo 19. Kita nahibalo na kita nagagikan sa Dios. Apan ang tibuok kalibutan na ilalong sa gahong sa usang tanta. So doon ay dautan na nagkakontrol na hindi. Hindi sa walang dautanan. Kami sa iskin sa hana. Kasyon, dautan. Sa Biblia, ipakita ang pinsana. Mauna si Satanas. Ayawa. Siya'y gaman ni Ubra, nganong ang atong kalibutan. O, nganong ang atong kalibutan nagkaguliya. Ayun, ano yun? Balik ko na ito ang buwan. Siya nakaingon nga naman. Pero, kung siya may himuon sa gingharian sa Diyos, ito akong giingon ay, nagsangi ako sa mga balita. Ang himuon sa gingharian sa Diyos, sana, nabanis Biblia. Nabas Biblia nga kini, bungkago ni, aron pulihan ani. Nabas Biblia, akong basahan sa Biblia. Ingon rin ako sa Unang Juan, Kapitulo 3, Versikulo 8, ingon diri o. Siya nga nagpadayon sa pagbuhat sa kasalanan, nagagikan sa Yawa. Tungod kay ang Yawa, nagpakasala sukad sa sinugdan. Tungod ni ini nga katuyuan, gipadayag ang anak sa Dios. Isama ni siya, si Ginoong Jesucristo. Gipadayag siya, nga mao, siya ang himuon. Aron sa pagbungkag sa mga buhat sa Yawa. So kini bulagwaya kani ni akong gi pakita kaganina kani mga buhat yawan on man ni buhat di man tanay makaingon nga Dios nung buhat ni di ba mao ni siya ang bungkagon pulihan sa nindot nga siya ang gitudlo sa Dios na maghari sa gingharian sa Dios. So, maayo bang balita? Maayong balita. Mao nga tungod na nang kamaayo kami ni gasto mi og salapi panahon kusog aron makaabot ni nga mensahe. Dili di aw ni panalitan kana among gibilin nga basahon. Pila ka milyon ang imong gasto ana pa. Bayad man ni siya ba? Mahal man na pa imong pero wala, libre na. Para bang sangyo lamang sa mga balita. So muna, karon, ang laing pangutana, unsaon nga aron ang tao makapuyo ani? Usa ra ang giingon sa Dios nga kinahanglanon. Usa nga kinahanglanon pero kinahanglan atong himuon. Unsa man na? Akong ipakita na po sa Biblia. Diri sa Juan 17:3. Ang giingon din sa Juan 17:3. Tara o, ay. Ini nagkahulugan o kinabuhing walay katapusan. Ang ilang pagkuha o kahibalo, bahin kanimo. Insa man, ang bugtong matuod nga Dios o sa usang nga imong gipadala si Jesucristo. Mukuha kung nagkahibalo sa bugtong matuod nga Dios o kang Ginoong Jesucristo. Asa man ta makahibalo nila? Naabay laing libro nga nagpailak ang sa bugtong matuod nga Dios o kang Ginoong Hesus gawa sa Biblia. Asa man? Ha? Asa man nay? Sa akong nahibaw-an, ang Biblia kay kini man ang gituga sa Dios sa ato. So mahibaw-an ato ang makakuha tag kahibalo sa bugtong matuod nga Dios. Kung ang tao mususi ang matuon gyud og Biblia. Hoy, manang kami nagdasig bis mga tao nga matuon gyud og Biblia. Kay mao man gitugas sa Dios sa ato aron makatuon ta, aron magiyahan ta unsay maayong buhat. Gani gani giingon dinhi makakuha tag kahibalo sa bugtong matuon nga Dios ug kang sige daman. This is
makuha kaghaybalo sa bugtong matuod nga Dios o Panginoong Jesucristo. Gani kining bugtong matuod nga Dios, wa man ni mahilihis mga tao. Kinsa ngalan ani niya? Kinsa may imuhan hibuan ni Jesus? No, si Ginoong Jesus. Niya kay duha man bugtong matuod nga Dios o Panginoong. Mura mag-usara siguro na sila. Oh, akong tanawin diri sa Biblia. Isaías 42:5. Gera? Ito basa. Pwede ko basa. Ilaw. Mao kini